Aki Broadcasting System. Mga katinig, itama po ang mga orasan, alas 6:05 na. Time checks brought to you by Serpentina Plus. Labanan ang diabetes. Mag-Serpentina Plus. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita, talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Kasama si Caloy Rosario. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Mayong nabuntag ka ninyong tanan, mga katinig. Kumusta, mayong buntag, at least buntag pa, nasidlak na si Haring Adlaw. Kanunay kita ginaulan, no? Ani-aning nilabay ng mga adlaw diri sa probinsya sa Cotabato o sa tibuok nasod tungod sa Bagyong Bising. So karon na hayag na kayo. Mga katinig, ubay-ubay na itong isgutanan sa kinatibukan ng atong programa ng Tinig ng Bayan, busa standby and relax. So, kaya mong ihatod na kaninyo ang mga tinuod, ang mga balita, mga impormasyon nga angayan ninyong masairan. Pipila lang sa mga panghitabo, mga katinig, kagahapon usa ka minivan, no, ang natumba diya sa may National Highway ubos sa may overpass. Human na nag-U-turn kining iladong transformer, no? Kung diin pabalik sa Davao, ang driver nga manager sa M. Luelier og na miscalculate ni ini ang dalan ni saka nga ligid dito sa may Center Island, hinungdan na tumba kini. Oo. Hinoon luwas man ang driver. Kagahapon usapod ka batang lalaki, mga katinig, ang namatay sa Mlang human kini na hulog sa sapa og nalumos. Nadala pa sa balay tambalan ng biktima pero namatay sa gihapon pastilan in taon. Dito sa Davao mas kuyaw, kaya katong usa ka 1-year-old, no, nga batang lalaki wa nabantay sa inahan nga nagabaligya og kining sudan. Ang ihang bata ni Kamang Diay ni adtos kalsada unya naligsan sa dakong truck. Agay patay oy, pusang ulo. Samtang sa pikas bahay usab dito sa may Presidenta Quirino sa Sultan Kudarat, patay butong usang bagong graduate nga sundalo human nga nabanggaan niya ang usa ka hand tractor kagabi. Kusog manggong padagan niya ngit-ngit, mga katinig, ang hand tractor puno pagyod og kargang mga watermelon. Wa makit ini bangga dito ang gisakyang motorsiklo nga raider sa biktima og dito pusa buhak ang ulo pod sa biktima. Sa manoy, pasensya sa mga nagakaon diha. Samtang sa pikas bahin, mga katinig, sa probinsya sa Cotabato, oy, kabalo ba mo kung unsa nakadaghan ang niabot nga mga bakuna alang sa itong mga kaigsuunan nga bakunahan? Karong si manahulang gikatakda nga bakunahan ng mga senior citizen, no? Dito sa kauluhan, mga katinig, especially sa Pasig, ang mga senior citizen nga dunay comorbidity bisan pag na-confine sa ospital, gibakunahan. Oo, gihatagag bakuna. Kinilang kay ang nigawas nga mandato gikan sa Department of Health ang AstraZeneca vaccine nga unang gipanghatag diri sa tuang mga senior citizen, sa tuang mga barangay health worker o ubay-ubay pod, no? Wala pa senior citizen, mga naunang gitagaan nga mga frontline health workers nato, especially BHW, barangay officials, no? Gitagaan na sila AstraZeneca. Pero sa bagong mandato sa DOH, bawal ihatag ang AstraZeneca ngadto sa mga 60 years old pataas, no? Dito lang sa 18 hangtod sa 59 kay tungod sa isyu sa blood clotting. Samtang ang katong Zainova kaniadto nga kung diin bawal sa 60 years old pataas, bali na ron. Pwede nang ihatag sa mga senior citizen. Unya, kinahanglan gyud ta magpaha bakuna, mga katinig, kay ngano nisulod na sa Sok Sargent Region ang katong Yuki variant nga COVID-19. Gani sa gipagawas nga bag-ong
data kagahapon, dunay duha pa nga dugang nagpositibo sa naasoy nga variant. Kining naasoy nga variant, mao ni ang paspas nga nagpakuyanap, no? Nagpadaghan sa mga kaso sa COVID-19 dito sa kauluhan. Hinungdan mga katinig nga gibalik sila sa ECQ. Kalabot niini atong hisgutan karon ang pagbakuna sa atong mga senior citizen kay kagabi natala na pod ang dugang pitong mga bagong kaso, no? Sa probinsya og ang pinakabata niini, ah, 2 months old nga taga Alameda, Cotabato. Nako. Nasa linya sa itong komunikasyon na si Cotabato IPHO Head Dr. Eva Rabaya. Doc, good morning. Si Loy Rosario sa Dinindang Bayan sa Joy FM po. Yes, good morning. Good morning, Loy. Good morning. Salamat kung mapit kami nyo. Sumala pa ang bakuna nga niabot sa probinsya na nasa 17,801 doses, no? Og karon target nato nga bakunahan ang mga senior citizen. Unsa kadaghan itong mga senior citizen ato nga bakunahan unsang bakunang ihatag nga kanila? Yes. But before that, no, Loy, ako lang gusto anong clarify as based sa guidelines na gihatag sa DOH. Ang AstraZeneca now is only for 60 years old pataas. Gihold na to siya wait, sa wait, wait. Kadali, ma'am. 59 years old below. AstraZeneca. Tepa ma'am, yeah. baliktad to kung gisulti, sigun sa una nga... Yeah, baliktad. Yeah, marag baliktad to. Okay, ang gibasihan ako ma'am, katong balita kagahapon ni Gawas, no, sa National o sa DOH National. So, bali ni, ang naasa inyo ha, ang guidelines, 60 years old pataas mo'y AstraZeneca ang ihatag? Ang sa guideline nga ni Gawas, ang gihold na to ang AstraZeneca based sa guideline is 18 to 59 years old. Ang okay, kasi before given man gyud nga pwede ihatag ang AstraZeneca sa mga senior citizens. Kaya lang ang na-download sa ato akaron nga ginatawag mao ang vaccine na Sinovac, which is approved na pod siya gyud sa DOH nga pwede ihatag sa itong mga senior citizens. Okay. So, mauna siya ang atong gamiton nga bakuna karon, or mauna na actually na mga iuban na nag-umpisa na kahapon pagbakuna, mauna na siya gigamit ito sa itong mga senior citizen, ang Sinovac. Now, katong sa itong report na 17,800 something doses na na-receive, kumbayan naman ito ang atong AstraZeneca o Sinovac, na mo ay nahatag sa itong mga A1 priority group. Mm. So, kato siya, pati niabot, plus na iniabot sa ito ang Sinovac para sa ito mga senior citizens. So, muna ang status sa ito ang vaccine karon sa province. Pero ang atong Sinovac, since single dose siya, dili ko siya yung anak kadaghan nga pwede na nato mahurot ang katong target nato nga senior citizens. So, baka yun kita nga as of now, dili pa kumpleto ang atong bakuna nga nadawat para sa atong mga senior. So ang katong do wala pa wala tay AstraZeneca karon ma'am, no? Okay, wala pa gipababa magud kit nga AstraZeneca. Oo. Ang DOH kay to sa DOH nga i-clear sa tanan para inigbaba sa Astra, kung pwede na siya ibaba, mas ano na siya, mas plastada na ang pag-implement sa mga bakuna. Ah, so gamito na to karon sa itong mga senior citizen kadtong Sinovac nga gikan sa China. Ma'am, yes, pakiklaro ulit, wala pa nagsingin sa kung utak-utak, no, kay ang nakamugong impormasyon nag-abot o kinatong nabasa sa website kagahapon nga 59 years old below mao to'y tagaan sa Astra. Pero sigon sa inyuhang nakuha nga kamanduan gikan sa National, 59 years old below, dili tagaan sa Astra, 60 years old pataas mo ihatag hatagan og Astra, bali sa mga naunang nigawas nga may impormasyon. Yes po, so far mo na mga nadawat. Mo na nadawat ta mo ang guidelines gikan sa DOH. Okay. No, nga dili hatag ang AstraZeneca 18 to 59 years old. Kaya siya naka-hold tali for now, naka-hold lang gihapon siya. We are still waiting sa guideline gikan sa DOH na okay na siya kay because nakita yung mga 18 to 59 years old na nasa A1 group na ang first dose is AstraZeneca.
mao na nga waiting kita sa tinatawag na to nga final ano sa DOH, but we will check sa basis imuhang nakuha nga information, we will check that also kung sa kay kasi so far wala na maano sa to ang information. Oh, okay, actually we will check on that. Opo, dili lang isa ka site akong gitanaw, no? Gitanaw po na ako, verify na ako sa ubang mga site, halos pare-pareho kay human ni paggawas o kamanduan ng FDA nga pwede nang balikon ulit ang paggamit sa AstraZeneca. So mo itong ilang giingon nga bagong guidelines nga gipagawas. But anyway, sige lang kay klaruhon pa man. Yes, klaruhon naman pa kasi wala po kami da wala po giabot sa mo ang FDA through DOH nga guidelines pa. Aha, okay ma'am. Bago lang kami gahapon nagistoryahan ay kaya until na wala pa po gipababa nga AstraZeneca para ma-clear lang po na siya tanan. Pero ever since sa start ang naghahatag kita ang AstraZeneca sa itong mga senior citizens. Aha. Pero karon kasi ang iabot sa atua lang is Sinovac. So, di ba usual, ang unsay ipababa sa DOH, wala po yung nagamit. So, before ang Sinovac, pag start sa Sinovac is dili siya pwede sa senior. Pero the further study, sa itong naingon, nag-evolve ang ano, ang pag-ano sa bakuna. Okay. Mga studies, mga ginihimo. Safe na siya. In other countries, safe siyang ihatag sa itong mga senior citizens. So, wala na siya demarcation nga. Dili lang siya kutong mga edad. Kundi pwede na siya ihatag sa 18 years old pataas. Senior citizen ka na. So, muna, maupot ang ipababa sa ito sa DOH. Ang Sinovac. So, pila ang target na ito, Karo Ma'am, nga pagasugdan nga tagaan nga mga senior citizen? Kay kulang-kulang pa man nga ito ang supply karon? Yes, kulang pa man itong vaccine. So, naalang kita iniabot nga 2,120 na bakuna na Sinovac for the senior citizens. So, kaya medyo ano kita karon kaning limitado siya. In essence, kaya maulig gibaba, so di-allocate lang nato siya kada munisipyo para mahatagan po, may mahatagan na katawag na priority senior citizens ang kada munisipyo. Ma'am, o sa tawag na ini, ingon sa gobyerno dapat dili choosy, no, ang mga tagaan og bakuna, pero ang problema kay kulang lagi, pwede bang mupili ang usa ka individual o senior citizen kung unsang bakuna ang iyahang ipabakuna sa iyaha? Since ang bakuna manggod na makita gitawag nga permahan nila nga informed choice, no? Tapos may mga screening po nga himuon, so pwede siya mo, pwede mo pili, yes, pero wala po kay pilian for now, kay mora man yung mga bakuna nga na. So ang tendency is ma-defeat ang purpose ni mga mabakunahan ka na unta against sa COVID-19. So tanan man nga bakuna nga gipababa is safe and effective for COVID-19. So mo nang ginaano sa DOH po nga kung sa'yo na ha, kung na-available, so mo to siya itong gamiton. Yes, pwede mo pili, pero kung Sinovac ang nakaroon, piliin mo is, kunyari, Astra, mo piliin, then you have to wait for the AstraZeneca. Then what if, pag-abot sa AstraZeneca, is yung anak na po siya kagamay. And may mga bitawag ng kakulangon, gihapon. So niya, napinakalit niya nga lain nga dapat bakunahan. So yun, ang tendency is magdugay ka mabakunahan. So mas, ano sa imuhang parte? Kung sa kuwarta sa negosyo pa, alkansi. Ikaw. Kaya naanaunta, di ba? Oo, mabitin pa. Naanaunta. Pagkahuman, mabitin ka pa. So that's why, ang among ginaano is, there are some nga gitawag na to defer because of reasons, good. No? Like medically, dili pa siya pwede. Nasa ila yung bakuna nga na dawat for now. Nga di pwede. Kasi di man pwede na isabay. So mo lang na siya ang pwede nga mahinong rason. Okay. Kay nisulti ang uban, anyway, ana sila, dagan pang muabot nga bakuna, sigun sa gikatakda sa atong nga vaccine SAR, no? Karong bulan na o sunod bulan, hangtod Hulyo, gani. Doon ay 20 million doses nga Sputnik 5 nga muabutay. Doon na po ay katong dugang Pfizer o Moderna, no? Nga muabutay po. No? So ana sila, mahulat na lang ta. Kay, dili manggod maayo ilang nakuhang balita about sa AstraZeneca.
o Sinovac, pero what ay mahimo kay kinigi aprubahan both pasabot ta safe kini no sa paggamit ta sa tong ato ang gobyerno para maprotektahan sila. Now, adunay mga senior citizen ma'am nga mahadlok magpahatag sa ilang pangalan, magpalista sa barangay. Paunsa nato ni i-encourage sila ma'am nga mopalista gyud? Actually, dili magit mawala ang hadlok, no? Common na siya. Ang ato lang, ginahimo sa healthcare workers, pag ang some of our healthcare workers nagabalay-balay sa ato mga senior citizen para mahatagan sila ang kanagitawad na itong counseling, tama nga information sa about sa bakuna. There are some nga ginagpa-meeting sila sa kanang ato ang mga organizations sa itong senior citizens para yun nga mahatagan, magkanda kong information drive para bahin sa bakuna. So, ginhimo sa itong mga health workers nga kung saano pa i-convince sila bahin po sa bakuna. Oh, so this time, ma'am, asa itong mga vaccination area sa Matag Municipio? Lang sila naka-designate ng mga vaccination area. So, di lang ako mahata sa location. Na iba nasa school, na iba nag-clustering sila o barangays para to bililisod kaayo sa mga senior citizens ang pag-travel para sa bakuna. So, mo na ilang mga gitang himo karon. No, na iba nga mo ni ang gihimo nga patigayon. While ang other is itawag na to nag-pre-screening pod sa kadtong dili pa makadawat sa bakuna kasi kunyari naka-allocate sa isa ka munisipyo is 100 lang sa 100 pa lang ang bakunahan. So continue sila nag-pre-screening sa ka mga senior citizens para po inigabot sa ilang schedule sa vaccination do may screening gihapon nga himuon mas ano na lang mas dili na po dudlay ka isa to senior citizens. Ma'am, sa kasamtangan, kumusta ang sitwasyon sa kaso sa COVID diri sa Tibuok probinsya? Kay kagabi na dungagan na pug 7 bagong kaso. Yes, naghihapon kita yung mga kaso na nag-ano, no? Mga, I think more than 60 ang ato ang gitawag na active case. Our active cases for today. So, naghihapon kasi magawas ng mga confirmed cases. Kaya nagabantay gitihapon kita ang ato mga health workers sa baba, no? Gina-monitor gitihapon ang ato ang mga katawahan. Plus, taga-contact tracing sila sa katong possible na may mga exposure sa ani ato mga positive cases. Kamugyo na nakabalo sa data, ma'am, kay gikan sa inyo ang report sa regional. Pero ang report sa regional COVID tracker nato, nasa 94 ang active cases? Daghan? Yes. Yes, daghan. Sorry, ang ako kasing gitan isang ako pang data na kuha the other day. Okay. So far, mas daghan kasi we have the day nga nagkaroon kitag 19 cases. So, usahay ang kanang data nga mag-abot sunod-sunod. So, yes. Ang nagigitag kaso na ito. Oh, ma'am, so far, kumusta po ang unsang mga lakang ginahimo na ito karon? Para dili makasulod kining tulo ka mga bagong variant kaysa dyan sa nadungagan na po doog duha. Do, ingon na first level contact sumala pa, ang katong duha ka gipagawas gahapon nga nag-positibo sa naasoy nga variant sa COVID. Ang ato is, ang ato ang mga health workers na lang dito sa baba, ang ginihimo is, nag-monitor na lang dito sila no, sa ato ang mga, kasi ang atong nakita, based sa national IATF, wala na mag-good kita'y quarantina, mag-inihimo para sa ato ang mga mag-abot, ng mga gitawag ng mga LSIs, no? So, ang atong mga returning OFWs, naka-quarantine man sila daan sa Manila bago po sila ibaba. So, monitoring na lang din ang atong mga BHRTs, sa atong mga gitawag na itong bagong mga tao, nga musulod sila mga barangays mo na itong gi-awag sa ilaha nga mas i-strengthen. No, kana gitawag na itong mga compliance team for monitoring. Maupo na ang gihimo rin sa itong mga health workers sa baba, sa LGU, sa itong mga gitawag na municipal IATF. Then they coordinated with the province para po sa mga reporting ni Annie. Ma'am, karun... So, yun lang ang atong mga katawahan. Ato lang pong ginauhag nga kung may mga bisita ka mo. Likayan lang yun kung ang mga tapok-tapok. Kay isa gyud siya sa nakita na mga hinungdan nga mudaghan ang kaso
no, kasi makita na to open naman gudgit siya ato ang itawag na access atong mga each provinces, each municipio. So sa gihapon kung pwede nga wala lang ka na dili lang sa magtapok-tapok, then kung kailangan lang nga na may mga istorya-istorya sulit sa community, iligidalaon ang atong itawag nga minimum health standard, magmask lang gihapon, magkanang social distancing, no, frequent hand washing nga kinatawag. Tapos likayan lang din sa ampod ang pagbiyahe sa gawas kung hindi lang man necessary nga mo biyahe gawas sa probinsya or gawas sa imong munisipyo. No, kay ang tendency mo magunay makakos nga mukuan kita may mga kaso nga mga po. Oho. Ma'am, karong panahon na tungod sa dili maayong panahon sa nilabay mga adlaw, daghan kayo kung nadawat ng mga balita nga nagkatrangkaso ang uban, nagpost sa social media ang uban mga parenti pagyud. Nya ang problema ni ini kay nagatinakdanay sa mga balay, no, kanang ubos, ipon, hilanat. Ang problema, hadlok silang magpa-check up sa hospital kay tungod basin i-charge daw sila sa COVID kay mao mang kaning sintomas sa COVID. Unsay ma-advise nimo sa ilaha, ma'am? Ang akong advice sila is dili sila mahadlok kay kung dili sila magpa-check up then how do they know nga dili they siya put COVID, no? Dili man pud mo ilong ka sa hospital nga paabot nimo dito itagdayan ka as COVID or i-diagnose din ka as COVID. Yes, pwede ikaw itag as COVID suspect. Suspect, no? Okay, because yun nga ang signs and symptoms sa COVID. Pero along the way, ginakuhaan mo po na sa itong mga health workers of history, no, mga history of travel, ginascreen. Oo, pero ang atong mga health workers, cautious lang po sila. Eh, what if there are some good na dili magsulti sa tinuod? Correct. No? So, what if COVID suspect you they can and will be in the end mahimong COVID confirmed? So, luoy po ang atong mga health workers. Do, daga PPE na sila, pero dili po na to sila likawan sa anang, ano gani nila? Sa mga tamang impormasyon. Yeah, tama nga impormasyon. Mm. Okay. Kung ang atong health workers ang magkasakit, kung sao na lang, kinsa na rin mo tanaw sa ato mga katawahan. So, firstly, dili sila mahadlok para tama, mapambalan sila o mahatagan sila sa tama matambal. So, what if COVID, gid ito siya, tapos nahadlok ka mo, nagtakod mo sa balay, mahurot na ka mo, huwag ka COVID. So, luoy po ang kamo, inyohang family, and even the community na pwede maapektuhan. Ang antigen test, ma'am, kay ginakuha mo gini sa mga ospital sa mga pasyenteng musulod, no, o sa mga mubantay, unsa ka accurate ni siya, ma'am? Kay dunay mga dunay nagpositive then gikuan og swab test, dunay nagpositive gyud pod sa RT-PCR test, dunay po negative pero positive sa antigen test. Unsa na siya ka accurate, ma'am? Actually, magod ang antigen test, kinahalan po na nimo siya ka ng timing ka, kano sa ka magkuha. Nung sa ano na siya, dili yun siya ingon, dili kasi siya ang confirmatory test. So, ang sensitivity niya para mukats sa gitawag na viral load na mga ginaingon, mas less siya kaysa sa RT-PCR. That's why every time nga rapid antigen test, though positive na siya, we still perform the RT-PCR test. Yun. Kaya mo ito siya ang atong confirmatory. So, bisan so, pag nag... Sige daw. Yeah. Kung mag-rapid antigen test ka, positive ka, even dili siya yung ana, dili siya ang confirmatory test, but then cautious na gihapon ang atong health workers na i-isolate lang sa kadahan. Panigurado lang. Imo ang RT-PCR positive, yeah, panigurado para po sa protection sa sulod sa hospital, no, sa health workers and even sa lain ng mga pasyente. Kay doon ako'y kaila nga nag-positive sa antigen test pero wala pa yung result ni gawa sa iyang swab test, pero katulagi ang kabalaka nga gihatag sa iya o sa iyang pamilya. Yes, naagod siya. May kabalaka na yun na feel because pwede kasi nga, positive ka rapid antigen test, positive po ka sa RT-PCR. Pero pwede po... Pwede po siya nga mag-negative. Pwede po siya mag-negative. Kasi ang antigen test, viral kasi gaya po ng cause sa ubong sipon, no? Apo, apo. So kaya, mas mag-careful lang yun.
Oh, so ayaw nila ingon nga dili ni mo ato go hospital kay basi matag mi. You should go sa hospital kay what if positive gyud lisod. Lisod mas daghan ang maapektuhan, mas daghan ang maangin. Tungod kay nahadlok ka lang nga matag ka as COVID. Saka mas maayo nga sayo pud ka. Makapa-check up para mas makahatag ang doktor o ang atong health worker sa tama nga tambal o pag-atiman para sa imo. Correct yun. Ma'am, salamat yun guys sa higayon na gihatag ni mo na itong programa. Basin doon napakaidugang impormasyon sa itong mga kaigsuunan, especially sa mga senior citizens na to? Yes po. Ang atong schedule for this week is actually for the senior citizens. Pero loyo na din ako anuhan, agihapon kita gitawag ng mga A1, no? Katong mga deferred ang schedule gud nga vaccination days. Nga pwede i-continue sa atong mga health workers karon, no? So mo na siya isa sa atong information na gusto ihatag. Then for our senior citizens, yes, may mga ano nakita nga hala, uy, wala pa ako mabakunahin, maulay ni abot na bakuna kanilang hulat-hulat lang kita, no? Okay, ginapatigayon gud sa atong DOH na mahatagan ang tanan. O sa atong national government, mahatagan ang tanan, labi na ang nakaschedule karon para makamove na po kita sa atong laing priority group, which is the A3, katong gitawag na itong mga 18 to 59 years old na may mga certain comorbidities or katong may mga sakit na daanloy, may mga ano kita identified nga mga diseases or mga sakit nga mo ano para may schedule nga mahatagan sa mga gitawag na itong A3 group. No? Yeah, kita sa probinsya, as ato ang kaning support po sa itong vaccination program and with the local government units, napot sila mga gitapigayon nga parang additional nga gitawag na itong mga support para sa itong mga vaccinees. Like ang probinsya, no, sa ato ang ipa unahan gid ni Gov. Nancy Katamco, maghatag kita sa itong mga vaccinees o kanang gitawag na take-home meds. Paracetamol, kaya di magid mawala nga may tendency nga maglagnat after. So at least di na sila mangita o tambal. Di na sila may asa man mimo at tulabi na itong sa mga barangay. So padadam sila paracetamol, methanamic acid, kung may pain nga mabati, no, or may sakit na mabati sa vaccination side nila. Then may antihistamine po at the same time. Tapos may mask nga pagkala. So far mo sa initially mo niyang support na ihatag sa probinsya para sa ato mga vaccinees. Then may mga doctors po kita nga kasi may mga munisipyo or sa tanang munisipyo mostly isa lang ang doktor. Pero kinahanglan nga na idugang nga doktor para po mo tanaw sa kanagitawan na itong may mga possible nga mag-reaction in the screening need ba ni nga pili lang sa kinahanglan pa ang tambal, which is dili posible nga di makaraya sa itong mga MHOs lang. Kaya pag ang probinsya, nag-augment kita nga maghatag kita ang doktor o mag-hire kita ang doktor para makaabang, no, sa itong mga municipal health officers sa pagpatigayon sa vaccination program natin sa probinsya. Salamat yun kayo, Doc, sa higayon nga gihatag ni mo na itong programa o mayong buntag. Mayong buntag o salamat o sana. Apo. Mga katinig inyo nga nabati si Doktora Eva Rabayang, ato ang chief sa IPHO Cotabato. So sa to ang mga senior citizen, importante nga sabto nato katong ginahatag nga instruction, no, sa to ang mga doktor nga mga health worker nga mao'y natahasan nga mag-asikaso sa pagbakuna sa tong mga senior citizen. Unya katong inyuhang pirmahan na may papirmahan sa inyo habag mo injeksyonan, basaha og sabta maayo, no, kay para kabalo ka sa imuhang karapatan o kabalo ka sa imuhang dapat nga angayang buhaton. Alas 6:33 na mga katinig ang atong oras sa busa, importante nga atong himuon kanunay, no, ang pagpakusog sa tuwang immune system kay maura na yung pamaagi para mabatukan labi na ning panahon na ron. Ha, uso kayo nga trangkaso o busip on. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Kaya ginaapilan pag hilanat, usahay lagi mo aksyon kag kabalaka tungod sa maong sitwasyon kay mao man kini mga katinig ang simptomas, no, sa COVID-19. Munang lisod jud kaayo ning panahuna. Munang dapat himuon na nato ang dapat nga angayan natong himuon.
Dako ang natabang sa pagtumal sa Yaki Herbal Capsule ni Brian Marcelo sa pagwagtang sa iyahang balatian. Saan ako sulit ba? Niya, yun ang doktor magpa-biopsy ko. Ang first gawas sa resulta sa biopsy nga papillary carcinoma. Wala ko lang na unahuna. Kung gitry ng inyong produkto, ang Yaki Capsule, i-split na ko nag-inom 3 times a day sulod sa isa kabulan. Pagabot sa kabulan, nagpabalik ko biopsy. Pag gawas sa resulta, natingala ang doktor nga ano daw nga inigatip ang daw resulta sa biopsy. Nawala na siya. Iyan ang Yaki Herbal Capsule. Mas epektibo dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Usa ka ba sa nakabenepisyo sa balik probinsya sa gobyerno karong panahon sa coronavirus disease pandemic? Nasayod ka ba? Nga usa sa pinakamaayong mahimo sa probinsya mo ang pagbuhi og mga kahayupan pinaagi niini, matabangan ka aron nga mokita ug aron giyahan ka sa maayong pagbuhi sa mga hayop. Ania ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, ang maayong suplemento aron paspas ang pagdagko ug pagtubo sa imong mga gialimahang hayop sama sa baboy, baka, kanding, karabaw, kabayo, manok o pato. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement puno sa multivitamins, minerals, amino acid, calcium, D3, enzymes, electrolytes, omega-3, o probiotics na makapapaspas sa pagdago, pagtubo, pagpagana sa kaon, makapadaghan sa produksyon sa gatas, o makapasinaw sa panit. Sa paggamit, imix lang ang usa o duha ka kutsara sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa usa ka galon na tubig o usa ngadto sa duha ka kutsara sa tulo ka kilo nga feeds, ug ihatag kini adlaw-adlaw. Busa, usa pa inyong gihulat. Gamit na og King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Available sa tanang mga agri-vet stores sa inyong lugar. Pagkaon nga kulang sa nutrients, walay exercise o dili maayong stilo sa pagkinabuhi, siguradong sakit ang padulngan o kamatayon. Ayaw hulata nga mahitabo kini. Masigarboho ipaila-ila. Garlic Plus! Garlic Plus! Garlic Plus! With sodium ascorbate, kombinasyon sa garlic o vitamin C. Garlic nga natural antibiotic. O vitamin C nga immune system booster. Makatabang paglikay sa high blood, heart disease, diabetes, o cancer. Garlic Plus with sodium ascorbate, natural ug mas epektibo. Mas epektibo. Garlic Plus, palatian impas, mapalit sa mga butika. Mga kayupan is ganado sa produktong sigurado. MMV Stream New, muabag sa asenso. Ang inyong mga baboy, manok ug bibeng, baka o kapayo, kanunay pakan-a o MM Feeds Premium. Aron paspas ang pagdako o maayong resulta, MM Feeds Premium, maayong magpatubo. Kaibigan, mahina ba ang kita dahil sa konting ani ng pananim mo? Huwag nang problemahin dahil nandito ang klarong sagot dyan. Ang Caligro. Oo, Caligro o California Grower High Grade Foliar Fertilizer. Makakatulong para gumanda ang bunga ng inyong pananim tulad ng palay, saging, mangga, mga gulay, gaya ng talong, sitaw, kamatis, at marami pang iba. Hindi lang yan, kaibigan. At eto pa, non-toxic na. Environment friendly pa. O, di ba klaro? Caligro, Caligro Foliar Fertilizer. Siguradong dami ani. Mabibili sa inyong Suking Agricultural Supply. Approved by Happy Farmer. Para sa inyong mga katanungan at inquiries, i-text 0939-389-4886. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Mga katinig, alas 6:37 ng atong oras. Padayon kita ng programa nga Tinig ng Bayan. Katong sa mga kaigsuunan natong na biktima sa tayog na daot ang ilang mga panimalay. Kumusta nakakaroon, no? Kabalo ba mo nga doon na gigahin nga 20 million pesos ang Department of Human Settlement and Urban Development o kining gitawag nga DHSUD? Alang sa pagpatukod o nga mga panimalay, no? Sa mga nawala nung mga balay, kahinumduman mga katinig, kapin 700 displaced families. Ang nawala nung panimalay diya sa may Ilumabis area o sa Indangan. Ang city government nagahin og milyon pod nga pondo para sa pagpalit og lote, no? So dana na prepare na tong lote diha sa may Ilumabis og Indangan og adunay 20 million nga gipromise kining DHSUD. So unsay mahitabo karon? Kano sa ba pwedeng madawat na sa mga recipient nga mga pamilya og kinsa bang qualified kay kahinumduman mga katinig? Giklaro sa city government nga dili hatagan og balay kadtong mga pamilya
nga dili mo biya sa ilahang sariling yuta, no? But pasabot ni ana, kung nidawat ka, nipirma ka, ihatag ka nimo tong balay nga nasa relocation site, mo na gyud to, dito na gyud ka mapuyo. Dili ka pwedeng mobalik sa imuhang lugar nga naa sa high risk area. Pero atong klaruhon ni, no? Nasa linya sa itong komunikasyon na si City Planning Officer Divina Puentes. Ma'am, good morning. Si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM. Yes, sir. Good morning sa tanan na namin na sa Joy FM. May buntag, ma'am. Oo, atin pa. Hinay siguro. Kadali, ma'am, ha? Kani. Kana, ma'am, okay, ha? Sige. Mag-redial ko, ma'am. Ay problema ng signal. O, sige. Sorry kayo, ha? Na problema na itong signal. Mm-hmm. O, basin ko sugang monitoring ni ma'am, ano? Oo. Okay. Morning. Yeah, kani ma'am, okay na? Oo. Arang-arang na. Sige, ma'am. So, kining unsay-unsang papel sa tuwang city government diri sa gipirmahang MOA between sa kining unsa tawag nini DH sa SUD. Okay. Asan sir, dili ni siya para balay. Okay. Klaruhon ko lang ang ato ang memorandum of agreement with the Department of Human Settlement and Urban Development. Yes, land development ang purpose sa 20 million na pondo na ihatag nila sa city sa Kinapawan. Okay. Ang ato adyod nga project sa relocation for earthquake victims sa Kinapawan na ata memorandum of agreement with the National Housing Authority for the housing. Mm. The NHA allocated 1,700 housing units for Kidapawan City alone. Okay. But then, the Department of Human Settlement and Urban Development allocated 20 million for the purpose of land development. Kaya kung ato ang tibawan, ang ato ang available na pondo sa itong mga grants, mga taba during salinog, So, karon nangayo ta og tabang sa Department of Human Settlement and Urban Development og pundo for an additional land development. So, ang paingnan sa 20 million nga ilang gi-allocate sa tua is for the drainage canal, okay, and the water treatment facilities sa duha ka relocation site. Kay ang ilaha magunang criteria ani po, sir, is katong title property na walay problema ba nga na-adjud na ma-transfer yun ang pangalan sa ato ang mga beneficiary later. Okay. Ng lahang, so, katong gimension nga relocation site diya sa Mailumabis o Gindangan, no? Opo. Mauning ilahang gipunduhan ang land preparation sa drainage canal sa patubig o kuryente. Subot pa subot niya na ang katong mga tungod kay Danay Pondo nga gihatag, ang katong nga mga recipient nga mga nawadan og panimalay, pagpuyo nila diha, kompleto na tanan. Mura lang ni transfer sila bagong balay. Pohon, sir, pohon. Ay naapamantay mga kulang. Kung di siya ma-accommodate kung suga, kay naragutan ng yun. Kaya dako kaya ni atong area sa ano, sir, Ilumabi. Oo. We have almost 8 hectares location site. Okay. So, dako dyan ang atong kinahanap pundo dira. O nga, sa land development, so, ang ato ang pundo sa CCLG o nga, plus katong grant sa Kidapawan. Sa Ilumabi, dyan ang. So, diri, ma'am, pila ka pamilya itong recipient na to karon, ma'am? Ang diri sa Ilumabi, yes. Hello, ma'am. Ma'am Kadyot, nag-chappy-chappy, no? Pila to problema ginato ang signal. After plan, ang ato ang subdivision or relocation sites dira, nikabat sa 619 units. Okay.
And update, ang ato ang bina, we have 6 ang nagpuyo na. So, naatakay mga almost half nga wapa na. Pero, hello, ma'am? Is 163. Pero naapa units na under construction. Tempa, ma'am. Ma'am, balikan na kung itong figure. Sorry kayo kay nagchapi-chapi signal. So, as of now, pila itong naanadirar ko, na-accommodate na? 356 po ang nagduyo na. Okay. Sa ilumabis lang nino? Opo. Wapay labo diri sa Indangan? Ang sa Indangan, sir, we have already turned over 77 units. Aha. Oo na, kay 31 for turnover. Siguro mga next week, turnover niya sa nabili na 31 units. Mm. Sa Indangan na siya. Aha. Kini ba, ma'am, kay ang naitabo manggod, adunay mga pamilya nga dili mo hawa sa ilang kaugalingong lugar, kay ingon nila katong naka-attend ko sa mga consultation, kung asa may gipanganak dito po may mamatay, mo nang ilang prinsipyo kay love manggod nilang ilang lugar. Kung iani ang sitwasyon, kay ang uban nagduwa-duha pagyapon mo dawat sa balay nga ihatag ganto kanila bisan naa sila sa high risk area, unsay may tabo niini? Kung in answer, amo na sila nilapaperma o waiver nga wala tayo tulubagon kay sa ato ang mo sa high risk. Mm. But kung sir, wala naman halos gusto nga relocation kay mo balik mo. Ito nang din sila sa relocation. Mm. So, hello, ma'am. Ay, siya ang paperma o waiver nga ilang pakabubot o nga dili sila mo hawa sa ilang balay. Mm. Ma'am, kada unit ma'am, unsa kadagko ni ang balay? 27.5 square meter ang unit. Ang kuwala na siya kani nga sa floor ba tawag na floor unit. Area. Oo. Floor area. Oo. 27, so at least na isa ka kwarto, isa ka gamayng sala o gamayng kusina, isahan na lang tanan. Oo. Oo. Oh, okay. Aha. Ma'am, anyway, salamat jud kayo no sa gihatag nimo nga mga dugang impormasyon kalabot ni ini. So, at least ako nagtabang ning 20 million no. Nga unsa ni gratis ni ma'am no? Yes po. Wala tayo tulaing tulubago na ni sa DHSUD. Wala po. Okay. Grant mo nila sa Kidapawan, but then, siyempre, i-monitor nila na atay mawa with the city government. Mm-hmm. May mawa on time responsibility. Aha. Ma'am, salamat good kayo sa higayon na gihatag nimo na itong programa o gama yung buntag. Yes, sir. Salamat. Thank Apo. You very much. Pasensya kayo ito ang signal. Unsaon naman. Chapi-chapi. Wala sa itong control. Good morning po. Salamat kayo. Apo. Good morning sa tanan. Thank Apo. You. Mga katinigin nyo nga, nabati atong City Planning Officer si Divina Fuentes, kalabot ni ining paggagahinog 20 million pesos no sa Department of Human Settlement and Urban Development o DHSUD alang adto sa land preparation no sa duha ka project relocation site diya sa may Ilumabis o sa Indangan kung diin naa sa mga kapin kun kulang 700 displaced families no ang muhinahinay nagpuyo doon na nay pila to kapin 300 doon ay 100 plus katong mga na-mention kaganina chapi-chapi magod ang signal oy no but anyway ang pinaka-importante ni ini doon ay dugang hinabang no kay importante magud nang mapuyo ka nga komportable ka no. Kaya nga kamatuuran, mas komportable ka sa imuhang lugar yun, asa kagikan. Pero tungod kay kinahanglan naman kamuhawa, tungod delikado, so morning ginahimo karon himuong komportable po ng kabalhinan sa itong mga kaigsuunan niya kadaghanan ni ini mga IPs. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Alas 6:48 na ang atong oras. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM.
Kikalipay og dako ni Lina Jean Dumandan taga Neo Pontevedra Antipasco Tabato ang ihang pagpatumar sa kiliyaki vitamin sa ihang anak nga si Marjorie kay himsog na kini og iya pod ginahaplasan sa yaki liniment oil ang mga pinaakan sa lamok. 4 months si ako na siya gipainom og yaki vitamins niya nga haplas pod ana niya yaki pod niya oil nakaron niya basta nang taon nabuspos na entaon. Yan ang kiliyaki vitamins og yaki liniment oil. Epektibo gyud na sila mga higala. Busa sulay lang ninyo. Mapalit sa mga butika. Panamox antibiotic caplet. Frequently asked questions. Asa mamalit ang Panamox antibiotic caplet? Sayon ra pangitaon ang Panamox antibiotic caplet. Tungod available kini sa tanang mga agri-vet stores duol sa inyong lugar. Panamox antibiotic caplet. Panamox antibiotic tablet. Proven and effective sa inyong mga manok. Kasi itya naga-aper sa gadaan paroy lanaw. Unsa may imong na experience sa paggamit nimo sa Panamox? Eh? Ako may experience sa paggamit ko sa Panamox. Katong manok na kong gisikon ba din wala ming kaon. Pagtumaro ka ng buntag, mati paghapon yung kaon din siya. Dahil ipatumaro ko siya, kanang wala kay kaon. Tulo ka adlaw ra ito siya din. Naulian ko siya, gutog yung naong ito. Burot na. Burot ang naong ito. Sayang kayo talaga yun. Daghang tambal yung kaya. Isang tambala, sir. Panamox. Panamox. Okay na kayo. Ang Panamox, girls. Parehas ako sa mga beginners. Payag din siya. Okay. Biktibo kayo. Biktibo kayo. Panamox antibiotic tablet. Mapalit sa tanang agri-vet store sa inyong lugar. If you are in Kinabawan City, stay at LA Resort and Hotel. A quiet place for relaxation. Avail of the family and regular rooms with free breakfast, cable TV, Wi-Fi ready, and enjoy 2 hours of swimming for free. We have function halls for weddings, birthdays, conferences, reunions, product launching, and other occasions. We have a wide variety of foods and arrangements you desire. LA Resort and Hotel is located at 117 Barangay Paco, Kinabawan City, North Cotabato. For reservations, call 064-572-3738 or cell phone number 0930-401-7039. Like us on Facebook at LA Resort and Hotel. Remember the place, LA Resort and Hotel, your home away from home. Himsog kaayo ang papa ni Lorena Cunanan nga si Felipe taga Matutungan, Santa Cruz, Davao del Sur. Tungod kay nagamaintain siya sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ug kadunay pud nagapanghaplas sa Yaki Liniment Oil. Kanang maintain niya sa blood niya ba? Kaang Yaki Oil Yaki Capsule na plus niya taga gabi bago siya matulog. Ah, okay na kay kuya. Isa tiguwang na aksay lang gyapon. Yan ang Yaki Herbal Capsule ug Yaki Liniment Oil. Mas epektibo. Dapat subukan nyo. Mapalit ka na sa mga butika. Ang pagkaguba sa mga mata ukon retinopathy ang isa sa mga posible nga komplikasyon sang diabetes. Likawan ang high blood sugar. Mag-inom sang Serpentina Plus Herbal Capsule. Mabakal na sa mga butika. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Mga katinig, alas 6:52 ng atong oras. Padayon kita ni atong programang Tinig ng Bayan. Samtang sa pipila natong mga impormasyon no nga kinahanglan ninyong masayran kalabot sa nahitabong pagkatumba gahapon ha sa usa ka kining tawag niya na kadtong minivan no katong transformer iladong transformer na tumba kini diha sa may ubos sa Ilawom sa overpass no kaning sa may Center Island kung diin gimaneho kining naasoy nga minivan nga dunay plate number MAT 8273 kulay itom ni Josue Tum Tanato, no manager kini sa M. Lueller. Subala pa sa investigasyon sa Traffic Management Unit kagahapon, samtang ang direksyon ni ini pa adto sa diri sa may Paco Dapita ni U-turn kini kay balik padulong ngadto sa Davao nga direksyon unya sa diyang iyang pag U-turn mga katinig koy ang katong ligid sa wala ni saka ma dito sa Center Island no ay nungdan out balance. Gagbay ang nagligid, delikado kaayo, so hinungdan na natumba kini. Oo.
May dalang kay dunay daghang mga traffic enforcer da the time nga nahitabo kagahapon o gagi respondihan ang naasoy nga insidente, gitabangan o gatula katong sakyanan gipatindog, pero wa na, guba na, no? Katong iyahang sakyanan. Sa update po dito sa usa ka bata nga nalumos kagahapon diha sa may Purok 3 sa barangay Palma Perez, itong biktima nga nagdula kini, no? Unya aksidente kining nahulog sa suba o kining sapa, no? Dito gidala pa sa Balay Tambalanan si Jake Paldas 8 anyos kini nga residente sa Purok 3 sa gihapon sa nasoy nga lugar. Gidala pa sa Balay Tambalanan human ang pila ka minuto kining na lumos. Pero samtang nasa Balay Tambalanan, namatay gyapon tong naasoy nga biktima. Oo. Nagdula-dula raning naasoy nga bata og aksidente kining nahulog mga katinig sa sapa. Duol mangod sa sapa ning ilahang panimalay. Maong dito wa late na nakitaan nga nalumos na day ang bata hintawon kaluoy pod mao nang kinahanglan gyud sa mga nga nagapuyo da plane bitaw sa sapa, no? Ang pinganan kayo ni ato ang mga kabataan o sama sa nitabo gahapon dito sa may Davao sa may barangay Bukana, no? Ang bata hintawon ni Kamang nya ang inahan hintawon bisig kay na maligyag sud-an. Wa makita ang bata, dump truck pa gyud na nakaligis, pastilan luuya in town. Wa na kinatong mga kabataan ang pinganan gyud kaayo mga katinig. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 6:55 na ang atong oras. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishbowl, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City, beside Avon. Maya pa si Kwan. Nakatulo na kalawin. Apan akong bay na. Di man gani makausa. Daon sa kong kadihan? Da. Dalihan, humanan ko ang pangapi sa Aukira 5-in-1 Coffee. Tanawa no, andam na ko, baskog na kuhan. Pantay, bitaw ha? Kalimi mo din sa Aukira 5-in-1 Coffee, han? Pwede ba din ako, han? Kini na atong himuong kapihan, aron doon natin kadulang igong energy o mabuhat na itong atong gustong buhaton. Sige, han! Ang Okera 5-in-1 Coffee mapalit sa mga butika. Feel real paradise. Fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort, Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away. Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Doon na kita ay 3 ka minuto na lamang nahabilin na itong programa ng Tinig ng Bayan, mga katinig. Samtang sa Pikas Bahin, doon ay ginahimong review karon, no, ang Department of Education o DepEd alang adto sa curriculum sa mga estudyante nato sa kinder hangtod sa grade 10, no? Sumala pa ni DepEd Secretary Leonor Briones sa kauban kini sa kasamtangang gina-review nga ginahimo sa ilang ahensya nga gisugdan.
bago pa na hitabo ning COVID-19 na pandemic, gani target sa DepEd mga katinig nga maghimo og K-10 curriculum no sa 2022. Ah, human na gikulangan sa ahensya ang 14,171 nga learning competencies sa 5,689 nga pinaka mga importante no. Sumala pa sa DepEd ilang gidalantaw katong nga most essential learning competencies sa karong tuiga. So sabot pa sabot niya ning K-10, ibalik na pod. Hawaon na tong duha, tong K-12, senior hawaon tong senior high. Abangan ang susunod na kabanata kung sa'y mahitabo ni ini. Oo. Ah, logi kayo mo. Ni kaon. Oo, mo man. atong tanawon kung sa'y mahitabo ni ini kung kinahanglan maging ibalik mga katinig, no? Kaya ang tinuod yan, ang pag-implement sa K-12 program sa DepEd, wala man deklaro nga pagtuon, no? Kumbaga, kinahanglan lang, no? Makasabay kita sa trend sa international nga education system. Kay mamay gina kadaghanan mga mga katinig international sa international schools ang ginasunod K-12 mangyod unya kita sumala pa K-10 ramanta kani adto karon gusto na pong ibalik ambot na lang looy ni gasto na sayang nagpanahon graduate daw unta wa tay mahimo no but anyway sige lang atong tanaw nun saya mahitabo ni ini ang importante mahalaga daghan na katunan no mao na pinaka importante actually ang advantage sa K-12 kay pagpatong ni mga senior high pwede na kang motrabaho. Kung wa kay kwarta ang ipanggasto sa imong pagtuon, pwede ka mag-working student. Kay tungod ang mga ni-graduate sa K-12, tagaan naman sila accreditation, no? Gikan sa TESDA. Oo. Nga pwede kang mahimo kang skilled worker. Oo. Pwede kang ipailawam sa training o tagaan kag seminar o kung sa badiha, then i-certified. So pwede na kang matrabaho. O kaysa K-10 ana sila ang iyan na nga edad ay ML mo na sa nabalaan niya. Tinig na lipod tanan. Kadaghanan na mga bata mga Dunoy adi kayo sa mga online gaming no. Makatinig wa na kita igong oras musunod ng alas 7 balita dagang salamat sa inyong kanunay nga pagpaminaw nitong programang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan.